Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Jesucristo. Kamo nagtinguha sa akong pinanggang igsuon aron mo pahibalo kaninyo unsay angay ninyong buhaton. Tungod sa inyong mga kasakit og siya nag-awhag kaninyo sa pagtuo og pagpailom. Og among nakita nga ang mahinungdanong pangutana nga naa sa inyong mga hunahuna. Mao kon ang pulong ba sa anak sa Dios o kon wala ba'y Kristo? Ako mo pamatuod kaninyo. Sa akong kaugalingon nga kini tinuod. Ako nasayod kayod nga si Kristo. Moanhi taliwala sa katawhan, sa pagdala diha kaniya sa mga kalapasan. Sa iyang katawhan og siya muula sa iyang dugo, alang sa mga sala sa kalibutan. Kay ang Ginoong Dios namulong niini. Kay sumala sa mahinungdanon nga laraw sa Dios. Sa hangturan kinahanglan nga adunay pag-ulang nga himuon. O kung dili ang tanang katawhan dili makalikay, nga mamatay, oo. Ang tanang mapukan og mahisalaag. Og siguradong mamatay gawas kon kinipay naagi sa pag-ula. Og ikinahanglan nga adunay mahinungdanon og katapos ang sakripisyo. Dili pagsakripisyo sa tao ni mananap. Kini dili tawhanon nga sakripisyo. Apan kini kinahanglan nga usa ka walay kinutuban og walay katapusang sakripisyo. Kini ang kinatibok ang kahulugan sa balaod. Matagtipik nagpunting ni Ana nga mahinungdanon. Og katapusang sakripisyo. Og kanang mahinungdanon. Og katapusang sakripisyo. Mao, ang anak sa Dios. Oo, walay kinutuban og walay katapusan. Og sa ingon, siya modala sa kaluwasan ngadto sa tanan nga mutuo sa iyang ngalan. Kini ang katuyuan sa katapusang sakripisyo sa pagpagawas sa mga kasing-kasing sa kaluoy nga mubuntog sa kaangayan og modala og mga kahigayunan sa katawhan nga sila makabaton og pagtuo ngadto sa paghinulsol og ang kaluoy mutagbaw sa mga gipangayo sa kaangayan og gakson sila sa mga bukton sa kaluwasan. Samtang siya nga walay pagtuo ngadto sa paghinulsol, walay panalipod sa tibuok balaod nga gipangayo sa kaangayan. Hinaot nga ang Dios mutugot nga kamo magsugot sa pagbansay sa inyong pagtuo ngadto sa paghinulsol, nga kamo musugot sa pagtawag sa iyang balaan nga ngalan. Nga siya maluoy kaninyo, pangamuyo kaniya alang sa kaluoy, kay siya gamhanan sa pagluwas. Ipaubos ang inyong kaugalingon, ug padayon sa pag-ampo kaniya. Himua, nga ang inyong kasing-kasing, magpadayon sa pag-ampo kaniya. Alang sa inyong kaayuhan ug sa kaayuhan ni atong naglibot kaninyo, human ninyo mahimo kining tanan. Kung kamo mo sa likway sa timawa og sa hubo og dili mo duaw sa masakiton og sa may balatian og mohatag sa inyong kabtangan, kung kamo aduna ngadto sa nanginahanglan. Tan-awa, kawang ang inyong pag-ampo. Kini nga kinabuhi, mao ang panahon alang sa mga tao. Sa pag-andam, sa pagsugat sa Dios ang adlaw niini. Nga kinabuhi mao ang adlaw alang sa mga tao sa paghimo sa ilang mga buluhaton. Ako mohangyo kaninyo nga kamo dili maglangay sa adlaw sa inyong paghinulsol hangtod sa katapusan. Kay kamo dili makaingon. Kung kamo dadon ngadto ni anang makalilisa nga kalisdanan, nga ako mohinulsol, nga ako mobalik sa akong Dios, dili. Kamo dili makaingon niini. Kay ang maong nga espiritu nga miangkon sa inyong lawas sa panahon nga kamo mobiya niini nga kinabuhi. Kanang maong nga espiritu adunay gahom sa pag-angkon sa inyong lawas ni anak nga walay katapusang kalibutan. Ayaw na pagpakigbatok sa Espiritu Santo apan dawata kini ug dad-a diha kaninyo ang ngalan ni Kristo. Og simbaha ang Dios alang sa daghang kaluoy ug panalangin nga iyang gitugyan kaninyo. Amen.